kalibutan. Sa una na mga silingan, may asawang apiti kayaw-yawan. Ang bana kong magabhian, di niya pasudlong siradaan, di niya padulogong isilutan. Palahubog niyang bana sa bintana musaka, pag-abot niya sa sulod magsuka. Inyong asawa wanay ayaw ni layas hawa diri, imong gisukahang natong katri. Musibat mo lakaw kung asawa magyaw-yaw, kay dili siya gusto away padakon. Unya pagkabuntag sa'yo, inig uli sa maldito, wanay away mga utok pagkapisko. Maghinamagay, maghinamagay sila. Asawa niya misinghang, galit lang siya giliab, ilungis ang dalunggang medyo tangka. Ang banawa kapiog, tungod lagi siya hubog, sa sinuka dagway niya gimudmud. Musibat mo lakaw kung asawa magyaw-yaw, kay dili siya gusto away padakon. Kunya pagkabuntag sa'yo, inig uli sa maldito, wanay away mga utok pagkapisko. Maghinamagay, maghinamagay sila. Musibat mo lakaw kung asawa magyaw-yaw, kay dili siya gusto away padakon. Kunya pagkabuntag sa'yo, inig uli sa maldito, wanay away mga utok pagkapisko. Maghinamagay, maghinamagay sila. Thank you mga kaidol. Paligog share sa video para tabang lang po sa kuha. Og daghang salamat. God bless ka na tong tanan. Bye-bye.